Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Gamahanan ka o Diyos, ug takos kang daygon karong kabuntagon. Ikaw ang nagbuhat sa tanang kinaiyahan ug sa among kinabuhi. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa inyo kapaglaom nga nagapaminaw karon sa inyong mga panimalay, sa inyong mga radio o nagatanaw sa live karong kabuntagon. Niya kita karon magapadayon sa pagtuon sa ato ang mga pulong dinhi sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Mga pulong ato nga pagatun-an karon magahatag nato kalipay o kadasig sa pagsugod nato sa atong mga buluhaton karong adlaw mga kapaglaom. Apan sa dili pa ta mga padayon sa atong pagtuon, tuguti ko sa pag-greet og maayong buntag sa atong mga kapaglaom nga naga paminaw sa ilang mga radio. So atong gina-greet og maayong buntag si kapaglaom Judy diha sa Sangi, si kapaglaom Christy Mangli kauban sa iyang panimalay diha sa sitio Kalubian, Sangi. O may buntag sa itong mga kapaglaom diya sa Sangi Isab, si kapaglaom Gerson kauban sa iyang panimalay, si kapaglaom Toto kauban sa iyang panimalay, ang mga Abiliano sa family diha sa Sangi, may buntag sa inyo. Salvador family, may buntag. O sa tanan nga mga kapaglaom na to diha, mga Abilianosa family, so may buntag sa inyo tanan. O sa Ilihan, ang barangay Ilihan, ato ginagreet og may buntag ang mga Pakulanang family, Trasona family, Bacalso family, Quezon family. O sa tanan nga mga kapaglaom nato diya sa barangay Ilihan ang nagapaminaw karon, may buntag sa inyo. Ang Ampo family sa Sitio Hardin, mga Nogra family, no? Joel Nogra kauban sa iyang family, mga Biliana family diya sa Hardin, no? May buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. O sa Kasoy, no? Sa Caperida family, sa Balataria family, may buntag sa inyo. Sa tanan nga mga kapaglaom na to nga naga paminaw diyang barangay. Sa Dumlog, mga Badjes family, Ababon family, ni James Bulanyo, may buntag sa inyo. O sa tanan nga mga kapaglaom nga nagapaminaw diha, no? Sa barangay Carmen, si kapaglaom Lulit Ricamura kauban sa iyang family, Alinghawa family, Kaburnay family, may buntag sa inyo. Sa tanan nga mga kapaglaom na to nga nagapaminaw sa barangay Carmen, so may buntag sa inyo mga kapaglaom. Sa Dumlog pod, no, si kapaglaom mga Salabaw family diha, no, sa Dumlog, mga iyang asawa o sa iyang mga anak, iyang mga membros panimalay, may buntag sa inyo diha mga kapaglaom. O sa Pikas nga district, sa North District, kapaglaom Carmelotes, Ilay Carmelotes, kauban sa mga pamilya, ag sa tuwang diyang district pastor si kapaglaom Nui Pagunsan. O sa tanan nga mga kapaglaom na to sa Pikas nga distrito, so may buntag sa inyo mga kapaglaom. Dini sa Pikas nga isla sa Negros,
ato ginagreet og mayong buntag sa kapaglaom Meli Acabo sa iyang panimalay. Kauban sa iyang panimalay og si kapaglaom Pastor Orasyon no kauban sa iyang panimalay. Sa tanan nga mga kapaglaom na to diya no si kapaglaom Elvet Palabrica no Lokring Campo Redondo kauban sa iyang family. So may buntag sa inyo diya sa tanan nga mga lugar nga maabot sa atong pagsibya karon. May buntag sa inyo mga kapaglaom sa Murcia, Annalyn Kivik kauban sa iyang family, si kapaglaom Nate, kapaglaom Rika, kapaglaom Shinray og sa iyang igsoon diha. Og sa tanan nga mga estudyante diha sa Central Philippine Adventist College og sa tanan faculty and staff, may buntag sa inyo og sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagatan-aw o nagapaminaw sa ilang mga radyo, no? So, og sa tanan nga mga kapaglaom na to diya sa maabot sa atong pagsibya karong buntaga sa kapaglaom Alvin, no, Buboy Tagalogon sa Kabankalan, kauban sa iyang anak, sa iyang asawa, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Ug sa tanan nga mga kapaglaom na to maabot sa atong pagsibya no karong kabuntagon, so may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Ato basahon ang atong teksto dinhi atong makita sa Santiago 1 versikulo 5 kung nagaingon dinhi. Og kun aduna may kaninyo nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagapanghatag ngadto sa tanan nga mga tawo sa madagayaon gayud og sa walay pagpamuyboy og kini igahatag kaniya. So ako kamo kapaglaom hangyo sa pag-uban kanato alang sa atong pag-ampo. Langit no na mga Diyos nga tag-iya sa among kinabuhi nintak na sa kabuntagon nagakalipay kami og nagapasalamat kanimo sa kinabuhi nga imo gilugway sa matag usa kanamo sa among pagpahulay nining kagabihon ug malipayon kami nining kabuntagon sa pagpadayon sa programa Pamalandong sa Kabuntagon. Among gihangyo ang imo bilang espiritu magauban sa matag usa kanamo samtang kami tuon sa imong mga pulong nga magahatag namo kadasig ug kalipay karon nga kabuntagon sa pagsugod namo sa among mga buluhaton. Panalangin ni ang mga makapaglaom nga nagapaminaw o nagatan-aw ang ilang mga panimalay. Ikaw magahatag kanila mayong panlawas, ang imong proteksyon ihatag sa matag usa kanila. Kauban namo nining kabuntagon. Pasaylo kami sa mga kalapasan kini akong gitugyan sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Mga kapaglaom, sa dili pa ta magapadayon sa atong pagtuon, ato paminawan ang usa ka awit nga maghatag natog kalipay sa atong pagtuon karon nga kabuntagon. Bisan mo abot ang kagulanan, ang akong panaw gayud padayunon ngadto sa puluyan nga langit nun.
Kay salamat sa matahom nga awit mga kapaglawom no nga atong nadungog nga maghatag atog kalipay o kadasig karon nakabuntagon hantud unya mobalik si Jesus mo nay buhi na tong saad saad sa Ginoo nga atong ginahulat aron kitang tanan makapahulay sa langit ng puloy-anan. Marso 1 na gyud mga kapaglaom, no? So dili jud mapugngan ang atong panahon, paspas kayo ang pagdagan. Ug niya na kita sa atong pagtuon. Ang title sa atong pagtuon karon nga kabuntagon naga tikulo dinhi mangayo kita sa Dios. Ingon pa dinhi sa atong pagtuon katungod sa matag tumutuo una sa tanan sa pagpakigsulti sa Dios sa iyang lawak ug dayon ingon nga tigpamaba sa Dios sa pagpakigsulti ngadto sa uban. Aron kita adunay usa ka butang nga ikapahat kinahanglan magdawat kita og kahayag og panalangin kada adlaw. No mao nay gingon kapaglaom nga aron man natay ikasulti ngadto sa uban kinahanglan nga ato siya mangita tag gahom mangayo tag gahom sa Dios nga maangkon nato aron makahimo kita sa pagsulti no sa uban nga mga tao no nindot dinhi iyang giingon sa matag usa kanato ang matag lalaki o mga babayi nga makigsulti sa Dios nga adunay pakig-uban ni Kristo kinsa tungod sa ilang pag-abag sa balaang mga manulunda libutan sa balaan mga impluwensya gikinahanglan niini nga panahon ang kausa na kinahanglan ni adtong adunay gahom nga makuha kang Kristo gahom sa pagpahayag sa gugma sa Dios diha sa mga pulong sa pagpadasig og kahingawa. So ang balang nga espiritu magahatag natog kadasig og gahom pinagi sa atong pag-ampo nga atong pangayoon sa atong Dios mga kapaglaom kay sa atong pagsulti paghatag og mga mensahe sa mga kaigsuonan kinahanglan ang balang nga espiritu imong pangayoon sa Ginoo nga maghatag nimo kadasig magauban sa imong mga baba no aron ang tagsa ka mga kapaglaom mga nagapaminaw madasig sila og malipay no makahatag nila encouragement no ang mga pulong nga atong igasulti mga kapaglaom. So ato na ingon pa din sa atong pagtuon pangayoon nato na sa Dios. No, mangayo kita sa Dios niya na kapaglaom. Samtang magduko ang magtuo diha sa paghangyo atubangan sa Dios ug diha sa pagpaubos og paghinulsol maghalad sa iyang hangyo gikan sa dili pinugnan nga mga ngabil. Mawad-an sa tanang panghuna-huna sa kagalingon. Puno ang iyang hunahuna sa paghuna-huna kung unsay gikinhanglan aron sa pagpalig-on sa usa ka kinaiya sama kang Kristo. Ginoo, kung ako mahimo nga usa ka agianan na pinaagi nini ang imong gugma modagayday kada adlaw o kada takna akong ang kunon pinaagis pagtuo ang grasya o gahom nga imong gisaad. Mukupot siya sa lig-on nga saad. Kung adunay kaninyo'y nakulangan sa kaalam, papangayua siya sa Dios o ikahatag kini kaniya. Nindot kayo ang gisulti sa atong pagtuon kapag laom no. Kung naa ka nato gi nakulangan sa kaalam, papangayua siya sa Dios. Mao na iyang lig-on nga saad. Kini mga saad nga atong
makitaan, mabasa sa Balaan Kasulatan. Mao ni mga kapaglaom ang maghahatag natong kadasig sa atong pagpangalagad. Kay kung wala pa yung mga saad sa Ginoo, sayang unsa may atong gina-goal sa atong pagpangalagad kung walay saad nga gihatag ang Ginoo. Usa sa mga saad nga gihatag sa Ginoo nga mobalik siya pag-usab. No, sumala diya sa Juan 14:1 hangtod sa 3. Kana sa lig-on nga saad nga sulti sa Ginoo sa Balaan Kasulatan nga kana siya maghatag natog kadasig bisan pa sa mga problema, mga sakripisyo nga atong ma-experiencehan ning kalibutan na kana siya maghatag natog kalipay sa pagpadayon sa atong pagpangalagad. No, maghatag natog perseverance, paglahutay sa atong pagpangalagad kaysa iyang gisaad nga siya mo balik pag-usab aron sa pagbalos sa tanang mga tao sumala sa iyang binuhatan. No? So muna og pagadadon niya ang tanang mga matarong nga tao dito sa langit nun nga puloy-anan. Dili ka ba malipay niya ng saad sa Ginoo kapag laom kauban sa imong panimalay no nga makapuyo sa gisaad. So kana siya usa na sa mga saad sa Ginoo nga maghatag natog kadasig no linibo nga mga saad nga basahan nato sa Balaan Kasulatan nga maghatag natog kalipay o kadasig sa atong pagpangalagad niining makasala nga kalibutan kapag laom, no? So ingon pa dinhi daon sa ka makapahimuot sa agalon kini nga mga pagsalig uban sa kahibulungan ug maka pahalangdon na grasya sa Ginoo nga magabalaan sa mapabsanon nga paghangyo maghatag kaniya og gahom sa pagbuhat sa labing lisod nga mga buluhaton. No, sa ning kalibutan na lisod nga mga buluhaton, lisod nga mga agianan, mga tentasyon nga atong ma-experiencehan. So maghatag natog gahom, no, ingon pa din sa atong pagtuon nga makalahutay kita ang uban dasig kayo sa pagsugod apan wala makalahutay 5 years, 10 years ulili na makita sa atong iglesia kapag laom wala makalahutay sa pagpangalagad, no? So hinay-hinay ka kanunay kapag laom dili nga dasig kundi dasig sa pagsugod o kinahanglan nga magapadayon pinagi sa espiritu nga atong hangyoon diya sa Ginoo nga magahatag natog paglahutay sa atong pagpangalagad. Ang tanan ginatinguha buhaton ngadto sa Ginoo ug magtuboy kini kaniya sa ug magbalaan sa laing ubos nga pagkatinawag. Mamuhunan kini og bag-o nga kaligdong sa matagpulong, matagbuhat o matagdugtong sa labing mapabsanon nga magbubuhat uban sa labing nga taas nga mga manulunda sa langit ng mga sawang. So kining atong paningkamot kapag laom inubanan sa divine nga grasya sa Ginoo. Ang iyang mga manulunda tan-aw ka na to sa matag adlaw ayang malang nga espiritu magahatag na to kadasig og atong iampo sa Ginoo mag-ampo ta sa pag tagaan ta sa Ginoo og kalipay og balang nga espiritu mangayo kita sa Ginoo. Siya ring Solomon nangayo og kaalam sa Ginoo nag-ampo siya apan ang gihatag sa Ginoo dili lang kaalam kundi popularidad sa lapi, no, gipakapinan sa Ginoo ang iyang hangyo mga paglaom. So sa atong mga paglaom nga nagapaminaw karon iampo na to sa Ginoo, pangayoon na to sa Ginoo sa matag adlaw kay siya sumala sa iyang saad magahatag siya sa atong gikinahanglan. Ano lang gikinahanglan nato mga paglaom ihatag sa Dios sa matag usa kanato.
Ang mga anak nga mga lalaki o mga babae sa Dios adunay dako nga buluhaton dinhi sa kalibutan. Ilang dawaton ang pulong sa Dios samtang ang tao sa ilang konsilyo o sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Ilang ipadanag ang kahayag ang tanan na nagdawat sa gipatapot nga pulong magmatinumanon sa paghatag ni ana nga pulong ngadto sa uban. Ilang isulti ang mga pulong ni Kristo diha sa na panagsultihay o sa pagpamisti. Maghatag sila og ebidensya sa matag adlaw nga pagkakabig ngadto sa mga prinsipyo sa kamatuoran. Kana nga mga tumutuo mahimo nga talan-awon ngadto sa kalibutan, ngadto sa mga manulunda o ngadto sa mga tao o mamahimaya ang Dios diha kaniya. So nindot kay paglaom no ang gisulti dinhi sa atong pagsulti sa pulong ni Kristo sa matag iglesia, sa matag tao, sa atong palibot, sa atong mga silingan, no? Usa na siya ka paghatag kanila o matag adlaw nga mga pulong kalipay. O ingon pa dinhi, mahimo na siya nga tanan-awon ngadto sa kalibutan. Ang mga manulunda sa langit magatan-aw sa ato kapag laom. Og ingon pa niya sa katapusan, og mamahimaya ang Dios diha kanila. So ang tanan nato ginabuhat kapag laom atong hinuktukan nga mamahimaya kaha ang Dios sa atong ginabuhat sa matag adlaw, no, sa atong mga panimalay. Sa matag kapaglaom nga atong nga nakadungog karon ato na munay dako usa ka question mark sa matag usa ka nato nga matag buluhaton nato ang matag ginabuhat nato sa matag adlaw atong hinumduman nga mamahimaya ba ang Dios dito sa langit nga nagatan-aw sa matag usa ka nato. So sa atong mga kapaglaom nga naga paminaw ato iampo sa Ginoo. Mangayo kitag kaalam ngadto kaniya. Mao na iyang saad na ato pangayoon kay gihatag na niya sumala sa mga eksperyensya sa mga tao gikan sa balaan kasulatan nga nakahimo sila sa mga butang, nakahimo sila sa dagkong mga ginabuhat ning kalibutana o sa pagsulti sa mga tao nga wala pa nakahibalo sa kamatuoran. So, nindot kayo atong pagtuon karon, mangayo kita sa Dios sa atong kinahanglan, pinaagi sa atong mga pag-ampo. So, hinaot pa ang Dios mga panalangin sa matag usa ka paglaom mga nagapaminaw sa ilang mga radio set o nagatanaw sa live nga sa matag adlaw ato iampo sa Dios nga makalahutay kita sa atong pagpangalagad, atong mangayo ta sa iya og dugang kadasig kay sa ato lang masarangan kita tawhanon kapag laom. Instinct sa usa ka tawo nga maluya. So paningkamot sa tawo pinagi sa tabang sa balang nga espiritu o sa pag-ampo sa Ginoo. Ako nagatuo nga bisan pa kita tumba-tumba sa atong pagpangalagad, bangon kapag laom, paglahutay sa imong pagpangalagad. O asa ka matumba, dito ka bubarog ug mga padayon. Kay sumala sa mga eksperyensya sa daghang mga tao sa balaan kasulatan nga dili sila perfecto sa ilang pagpangalagad. Daghan silang mga kasaypanan na nahimo. Apan kung asa sila tumba, dito sila mabarog o mangayog pasaylo sa Ginoo, hantod nga makapadayon sila sa ilang pagpangalagad. Hinaot ang Dios panalangin sa matag pamilya nga atong ginarepresentahan karon
o magkasugod kita sa atong buluhaton karong adlaw uban sa pagkiya sa balaan nga espiritu. May buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Sa dili pa ta mo tapos atong pagtuon, atong tanawon ang atong mga paglaom nga basin nagatanaw sa atong live streaming, no, atong sila i-acknowledge mga kapaglaom. Niya dinhi si kapaglaom Jody. Good morning kapaglaom, watching from Sangi, no, God bless. Niya po dinhi si kapaglaom Faye Bacalian. Good morning kapaglaom Lino, salamat sa buhi nga Dios sa pagpukaw sa iyo sa kabuntagon. God bless. So may buntag mo sa imo kapaglaom Faye, kauban sa imong anak, sa imong apo, panasa makanahimutang karong adlaw. So dalagon ang Dios karong kabuntagon o ginaot nga siya magapadalangin sa mga pamilya na ato gina-representahan karong adlaw. So kini si kapaglaom Lino nga magaingon, mahimo na to ang tanan pinagi ni Kristo nga uban sa matag usa kanato. So in behalf of our Hope Radio Toledo, ato ginapasalamatan ang atong mga leaders na nagapadayon sa pagsuporta sa atong istasyon, padayon sa pag-ampo sa matag adlaw, no, si kapaglaom Charles Nugra, ang atong presidente sa CBC, ang atong communication director si kapaglaom Lilord Arangues, ang atong station manager si kapaglaom Efren Ortega, si kapaglaom Ron Seridan Gilaran, ang atong production manager. O sa tanan nga mga media missionaries, mga listeners, mga texters, mga live streamers, ug sa tanan nga mga paglaom nato, salamat sa inyong pagsuporta sa atong istasyon ug ginaot pa ang Dios mga panalangin sa matag usa kanato. Ug sa atong kaabag karon technical nato na kuan sa atong istasyon dinhi sa kapaglaom Lawrence. So salamat sa inyo ug sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw. Ubani ko ninyo sa atong katapusan nga pag-ampo mga paglaom. Langit no na mga Diyos nga tag-iya sa mong kinabuhin ining kabuntagon, dako mong kalipay, pagpasalamat kanimo sa higayon nga nakapadayon kami sa pagtuon nining programa Pamalandong sa Kabuntagon. Ikaw mga panalangin na mga pulong among nakatunan karon maghatag na mong kalipay o kadasig sa among pagpangalagad o sunumala sa imong saad na ang tanan mga butang among pangayoon sa Ginoo uban sa imong grasya sa matag usa kanamo. Panalangin ni among mga buluhaton karong adlaw. Hinahangyo namo ang imong proteksyon, ang imong bulaang manalunda magauban sa matag usa kanamo ug ang mayong panlawas imong ihatag sa tanan nga mga kapaglaom kauban sa ilang panimalay. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, among nahimo sa pulong sa buhat sa panguna-una. Kini among itugyan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluwas. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mubalik sumala sa iyang saad. May buntag o God bless sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang Pamalandong sa Kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.
lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo apan naabsan hinuon sa kamatayon wala na'y kapuslanan pa ang mga